RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimpanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gitarin sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Lino. Ginaingon, pait gini ulitaw tang watay trabaho. Kay kung dunay babae nga muabot sa tong kinabuhi, dali ra sang makabuhi. Kay dili naman ta makahatag og mahalon nga butang para sa iyang panginahanglan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimo nga may kalimtan. Anya unsa man day? Sakto nimong tina nga imong gisukod ha? Oh, sakto man. Pero mas nindot yun ang tatong usa nga gisukod na ako primero. Ayaw lang tuloy kay. Mahal man to, mahal to. Kinalanda kay barato ra. Ya, ay, ngayon kay kaniday. Ha? Mas gwapa kag samutan ni day kung kanimo imong sulod. Dili, oy. Mas nindot yun tong primero. Pero mahal man ka to. Nahala. Kini na lang, oy. Hala, sige. Bayarin na ni dito sa counter ka. Ni ano sa taning motel mo, Hono? Anak mga day. Kada panuroy na to, di nga to si Piato na pagsuod sa mabugnong lapit. Ay, okay naman ka day. Okay na ka. Napalitan naman tikag nina. Tara na. Naong ka na sa kinala. Yung taksi na. Manaong ka ka day. Day nga man ko day. Mura man kag malipay. Ano ka? Man. Sige, padayon lang diha. Maniho lang gud imo gud. Naman bitaw na Isukara na bitaw ta ka Kaon na lang diha gud. Sige. Maniho lang kung ako kaon ako. Liti. Kawa ka bayay lam niya. Kaway ayo Agay uy. Liti. Dalikaon diha be. Kay mamauli na ta. Oo, day. Paspasan ko ni. Liti. Ni anta tungod sa inyo, day. Yung sa man, day. Manaog sa kong apil. Ihatod di ka sa inyo. Ayun na, oy. Nga nang ihatod pa man ko nimo. Nga na naman ko tungod sa amo. Ako rin manaog, oy. Lahos na lang dito asa ka.
Isapot man tayo mong kuyog, sir. Wa man to ni mamahatag yung gustong bayad, sir. O pa to, Sir, siya wa matagi gusto bayad. kuwang imong ibayad ato? Ang sa pagtuon mo sa uyab. Ah, Babaeng bayaran? sorry, sir. Imo ditong uyab. Abi na ko GR Auto. Lang ka na. Ay, sir. Klaro kayo. Nang luod to siya. Nganong dili ka itong mahalom nga salina nga akong gipalit para niya. Naiubos yan ako. Mao ba? Opa, nang luod na ko suliti. Gusto mong gud niya gud nga. Katong mahalon nga. Katong inapili ang salina ba mo'y pabayran ako. Ito sayang man gud. Ito nga. Ang bratuhon may akong gibayran. Eh, nagdagino ka kita sa kwarta. Ay, katurabang usari mo kauyab sa una. Ha? Mausap to'y nabuwagan ninyo. Kaya wa ni mo hatagi sayang gipamaray gabutan nga mahalon. Ay, wa mo ko'y trabaho. Samtod taong siya. Ay, nagsaligam ko nimo. Parang abang nimo duha kabaya to dihang kita mo sa abang. Maunay saligan to. Kung na kadaot ni mo, kay kontento ka na lang sa kita sa abang sa duha ta kabay diha. O sa atong kanang sa ihatag ko nimo, kontento ka na lang. Uy, pangita sa taong trabaho. Uy, aron dili ka mabiyaan og uyab. Pang! Ning hitabuan Lino, nagtuo ko. Nga dili na sa doon niya to magpakita ni Musliti. Mangita tuglaing laki makahatag sayang panginahanglan. Dili. Di tingi pa, oy. Nang luod lang to siya. Pagdako sa gusto nako. Ug di siya makahimo sa pagbiya nako. Dili pa. Ay. Tanawa, naunsa na. Ha? Dili ba na tinuod ang akong mga gipamong? Nangita og laing uyab sliti. Sagdi na to siya pa. Para nako. Wa sa to si ayo, oy. Tungod lang kay wa ko makahatag siyang gusto. Mangita sa glain. Makakita pa kog mas labaw pa niya, oy. Mao balino. May bag-o ka na sad karon nga uyab. Oo pa, ingnan bitaw tika. Dali na ko makakita glain, oy. Gwapo ko. Taas niya dako. Pero, Lino, pangita lagi unyag trabaho. Kana rewa ni ko. Ayaw pagsalig ng income nato sa bahay nga atong gipabangan. Maoras noon. Og nako nga pirmi muhatag nimo. Pangitag trabaho, Lino. Mao. Unsa? Mao ka na dong. Gusto ko kwintas na gold. Palikti ko, be. Ayaw taon, uy! Ayaw! Kamahal, ana! Pida. Ayaw lang ay kayo. Huwag kay kwarta nga. Ika-afford ng palitan na. Daoy. Isang sa taon ka, uy! Gilang. Sa sunod na lang. Magtigom sa kong kwarta. Tara na. Manggawa sa rin eh. Tana, dayon. Check-in ta day. Check-in ta na. Manaog tayong taxi nga itong sakyan na. Manudas motel na, dayon. Ay! Ayaw taon ay! Pag gani ko nung paliti yung gold nga kwintas, unyay mo na kong tadjakon. Pwede ko masagot ay! Pagbudbudag mo! Dayon!
Si Joan Toyo mo, do? Oh, Noy. May trabaho naman ko. Makahatag ko niya sa gusto niyang paliton. Daging kwarta taka eh. Asa mo dyan eh? Waman siya din, do. Mikuyog sa bago niyang uyab nga Amerikano. Astang taasar bang tawana, do. Minaw ko, taas na ito, ambot lang. Tuwa sa Amerika, do. Di kuyog si Joan. Nagngita, magpipino, ginakol, do. Imuha, do. Murag ko ako. Murag ko ako, ra. Kapait mo, do. Bida. Kadali siya nakauyab ng Amerikano eh. 2 ka buwan pa lang yung mingwa magkita. Bida. Nakagusto na ba yung kusi mong anak Noy? Pagkaslan yung tanako siya. Hahay, kuman ko buwaging Joan. Puwa na maginoong ko makauyab og usab eh. May trabaho naman unta ko. Hahay, puwa na mahinoy misugot na ko. Naabdan ginoong ko dimal. Mao gud mga kasama ang kaagi ni Lino dinhining atong tulumanon. What's the style? Naabtan sa Dimal Style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adrocan. Spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.